The views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. Paalala para sa mga kamorkada, ang programang ito ay kailangan ng striktong patnubay at gabay ng magulang. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Alauna G sa atong oras. Siyempre na po ng inyong ayan, Tita B, na play to be guwapa ko dire. Ligwata! Please, ligwata ko biye. Yun o. 0995-335-2093 0995-335-2093. Welcome sa itong programa Tita B Show on the Dallas Stress. Dua na po ka oras para magkumbati mga igala. Perti kaayo, agrabe lagi perti yun. So before mo manawag, siguraduhan sa ninyo, siguraduhan sa naka-text mo mga igala, dili magbagag lips. Last na gyud mo. Pag-ingon nga, text sa daan. Before dayon manawag. Klaro, grabe ka klaro. Perti ka klaro. The views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. Paalala para sa mga kamorkada, ang programang ito ay kailangan ng striktong patnubay at gabay ng magulang. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Alauna 22 sa atong oras. Kini pa nga po ng iyong ayan sa the way on the place of V, guwapo of the rain, guwapo of V. Kung ka mo naka-text na, pwede naman away 0995-335-2093. Tita, may na ko'y problema sa akong work tungod sa among kauban nga grabe ka sip-sip. Unsa man ipagpatay, Tita B? Sip-sip yun. Oh no! Ano na imo mang sip-sip? Gisumbong lang kasi mong di mayo nga gibuhat, sip-sip na dayon. Or basi nagtarong lagi siya siyang trabaho, ta ikaw ga-relax-relax lang ka diha. Tamo yun din kag sip-sip na dayon siya. Mao ba? Perti. O basi nagselos lang ka. Tawagi ko, 0995-335-2093. Hello diya sa tanan mga kitchen staff diya sa may Tuna.
Diya sa may Bayabas ug Bulwa nga diversion road, kaway-kaway. Kaya na, isda-isda lang tani yung igala kay healthy pa. Haller! Sa may haller? Bugret raman din ni binako. Tita, unsa ka akong bata ni bakong anak nasa ko ang mama niya girestro niya usab girestro. Gireto siguro ni. Usab akong anak sa ilang ngalan. Girehistro. Niya usab akong anak sa ilang ngalan sa iyang kalibin mga 4 months na bilin sa akong nako sa iyang bata na karon 7 years old na makahatag sad ko sa iyang kwarta pero maiyap ra. Kasaling man ko kay di man sila lisod niya. Ako man anak raman ginatiman niya. Kami man mga anak niya wala sa iya na muyo. Kaysa gamay pa migibiyan po sa admin niya. Ingon na pa siya na ako makuha na ako ang bata. Inigpatay na siya. Hala. Makuha ni mo na eh. Zero 0995-335-2093. Tita, minyo na ko niya gasigi pag sinamok ang uyab sa una. Ang uyab sa una, sa man akong buhaton. Naminaw mi dali sa zone 4. Greet dayon mga YouTube followers ko nimo from Qatar. Nagbakasyon ko diri. Oy! All the way from Qatar. Nagbabalik sa... Hoy, hello! Salamat sa pagpaminaw. O kani mga nakatext na. Sige, tawag na. Pwede na mga igala. Katong mga wala ka text, dili pwede. Pasensya gyud kaayo inyong sala. Sa maning uban nga text diri nga gahapon pa man eh. Bantong ragahang na. Hello, tita. Minyo na ko niya. Sige, pag sinamok akong uyab sa una. Unsa akong buhaton, ani akong sakong ex, nagugmaan pa man kaayo ko, pero minyo naman siya. Bisag minyo na siya, tita. Gabalik pa mangyapon sa ko. Tita, 7 years. Manggod mi, tita. Mangugmaan pa sa ko niya. Okay. Sige, tawag na. Grabe uban ganina pa maning buntag kadlaw ning ubang messages. Munang gahang naman nimo mag-load. Unsa akong buhaton ani akong ex nga guman pa man kayo ko. Sige, tawag. Way mga load ang mga tao ron ha. Ang wala ka text, di pwede pun manawag. Ang wala ka text, ang wala ka text, kapanawag. Tita Benson ako nga dili naman magparamdam akong uyab. Unsa man ni sa kalag ba ni siya? Kaya wala nagparamdam? Anong dagang kayo ilabtunon sa kalibutan? Okay ni ganang ko ni mga tag-as. Tita B, na ako'y problema ang sister sa akong amiga. Iya kong gadauton sa akong boyfriend. Dili man gato akong boyfriend sa iya. So iyang gibuhat. Na worse na hinoon. Instead nga muundang siya og pandawat. Iyang giangkon nga nakagusto siya og gasend siya og nude picture sa akong uyab. Ala sige, pakanat na. I-send me appeal, i-send. Dali. Dili na ako makonfront kay basin mag-away mi sa iyang sister nga friend raben ako. So katong nude picture i-send sa amo dire sa MR. Uyab nga dili magparamdam. Ato na ning patulan mga igala. Hello? Hello. Uy, lalaki na ni. Pila, sigurado ka nga uyab mo. Basig ikaw ra po'y nakabalo. Kuya, Piday. Pila na mo ka bulan? Tulo, magupat na. Karong 12. Unsay
last ninyong gibuhat before mo nagkuan, before sa wala nagparamdam? Itong paglaag na ko silang balay. O lagi yun sa inyong gibuhat. Nagbanding-banding. Dampa-dampa. Wala pa ay. Wala pa. Nagbanding-banding. Mora to. Oo, nya. Di na si paramdam na yun. Atsos. Basing na ni Maho. Unsa may reply niya sa text? Unsa man nasa yung mga text sa imo ha? Unsa may ingon niya? Wala po siya text-text. Wala chat-chat. So kibali, wala mo nag-away. Atong pagbanding-banding ninyo, paghawa nimo, pagulis ninyong balay, wala rin nagparamdam. Wala man minsan nakaway, sir. Naghalok mo ato nga time. Ay, always, ay. Nanutbras ba ka ato? Not blast that, ay. Sure ka? Lagi, ako wala ko nag-joke. Kay, imposible man kayo nga wala mo nag-away, wala sa managad. So it's either, kanang gabi una, nasa'y nasimhutan, na-discourage siya, nasa'y nakita, basig kagiron ka, ingana ba? Ingana man ang mga babae manggod, dili magod na sila makakumpronta sa imo diretso. Usay na yung mga babae nga ko, wala gyud siya magsulti, wala gyud nagpalamdam lang. Oo, Jod. Patay. Ang pinakabuhato nimo ni adto na ka sa ilang balay. Wala pa lagi? Ha? Wala pa. Uy, nausab mong tingog. Atsos, napasa-pasa man mo di abi mo basketball ni. 0995-335. Doon sa man niya eh. RC 0995-335-2093. Wala. Sorry, mga kwan, dili yun. Tita B, lesbian ko. Tita B, sa man ako ni, dili pang hinambog, pero ako mga ex, makigbalik sa kuwa, din ay kapanguyab sa kuwa, say, buhato na ako, ani. Umili, kung kasi nino, sige, tawag lang ka. Lesbian ko, nakibugbula kong uyab na ako, bisag sa gamay ra kay nga hinungdan, tita. Basig sumangil lang tong gamay nga hinungdan. Pero actually, nagi deep inside. Naidakong rason. Sa mga nakatext na, tawag na. Ang wala nakatext, di nyo na matubang. Bisa unsaon niyo bali-bali diha. Na ako'y problema, nakasala ko sa kong kapuyo, ng laki ko sa unan niya, hantod karon wala pa ko katugan. Kailangan bagin mo tugan. Hello? Hello? No. I-text. Na ako'y uyab. Kadyan, last na gini may gala kung wala ni Claro. O, nara, lesbia. Hello? Langga, mas kusog pa ang background ni mong radyo kaysa imong tingog. Pakipalong sa radyo sa likod, takos gi imong tingog. Kana, very good. Bright gining mga section 8, oy. Pila na mo ka tuig, Langga? Tita, 4 years and 5 months. Ikaw ang lalaki sa relationship? Yes, tita. Okay. Unsa man ni nga gamay nga hinungdan? Tita, itong July 17, tita. Tuyog, Yan. Nami ko full shirt bali. Okay. Tapos ito nga t-shirt, naulaman sa bayot bo. Kisa may nagpalit, ani nagkupol shirt. Kami duo. Takibali ang imuha. Nasa bayot. Ano napadulong man sa bayot? Kaya nangaligo, may walang suba bitaw tita. Nagiulaman niya akong sunina niya. Ako ang kwaon. Dili naman niya iatag. Anong di man po niya ihatag? Ano siya ako nga, kwaon ako na nga sunina kay ako na iyab. Kaya nga, bailuan na tagag ka ng t-shirt. So, wala ko choice kaya di man niya iatag. Anong gusto man sa bayo to nga t-shirt? Napo ni pag nanasa sa imo siya. O sa may naala nga t-shirt, nganong ipamugos man yun niya nga kwaon? Plain manggod nga t-shirt ito ba nang itom bitaw dito. Anong nahimo man siyang couple shirt nga plain raman di ay siya? Anong plain t-shirt nga itom ba? Mo galing, di ba ang couple shirt kaya naman ay design? Paris mo doon ha?
Oo, kanang pero like po, to sa plane naman ko naman kanahan kita plane. Dili na sa couple shirt, complain ra na siya. Ingon man sa tita nga. But- Parehas sa- daw maybe. Problema mo ko na, di magpalitan na nga t-shirt, complain naman din na day. Abi ko daan ay design nga unique kayo mo nang nagsakit yung buot, kay complain naman na di mamalitan na kan plain. Kanina tita inungdan, gamay ra kayo. So mean to say, kuha na ka ng pantalya naman na siya. So, ako siyang gituganan niya. Wala man siya kasabot na. Away mi. Wala Dili. Gusto man niya gusto ipalabas. Nga na itabo sa inyo sa bayot o namoy relasyon sa bayot, ha? Alas yung bako. Mo lagi mo unsa may ipasa, unsa may gusto ipaibot sa imong oyab. Ano na sa Wala, kuman siya? Lagi Nalain sa tita kay nga nalain daw siya ang kay pasuot na ako sa bayot. kay lagi ngano may napasuot sa bay inatag niya ang t-shirt. Oo, anak ba? Kibali regalo ta sa bayot nimo gipahatag. Pasuot. Tapos ang bayot po nganong dili nganong iya pong kwaon tungod kay plain ganahan siya. Oo. Nakabalo ang bayot nga nahimo siyang rason sa inyong pagbulag. Wala pa kay... Igna ang bayot, siya mo explain palihog bi kung amiga ba na nimo ng bayutan na? Mega tita barka. Ingno nimo siya nga kung tinuod ka nga friend palihog ko bi, tabangi ko igna siya nga ikaw mo'y nagkuha ni buot-buot. Pero tita ako masanggig nan tita nga kwaon ako. Mo lagi mo nag-advise na galing ko sa imo laging istoryahon ang bayot lagi mo istoryahon. Pero tita, di ba, ano ko saya nga magbalik mi pero dili na siya kay dagan gisag iatag nga rason mo. Dagan na isang Langga paminaw galing mo lagi ni akong advice, paminaw ba? Ang akong advice, magpatabang ka sa bayot kay ang bayot mo'y dahilan kung imong tan-awon, di ba? Tama o grabe ka tama? Ay noon. Kay siya may na imong dahilan kay gamay ra makang rason. Karon ang bayot mo'y magsorry didto, ignon nimo siya nga bayota. Ikaw gidahilan ani ba? Palihog kung bi ikaw paki-explain dito ikaw tabangi ko nga mag-uli mi kay ikaw mo'y dahilan ni gituan ni nga t-shirt. Now, kung imo lang gibuhat o dili gyapon ganan ng babae, nangita ra to siya bikil nimo lang ga. Actually di na gid siya ganan sa relasyon, nangita lang gid siya bangag para maka-exit sa inyong relationship. Wala gina dito. Period. Ngin dita. Okay. Pero wala lang kay sabot dito bay. Siyempre, dapat ay magbulag nga lami nindot sa buon. Kalay man ka. Siyempre, nagminalay ka sakit yun. Wa man tayo mabuhat. Lisod sa kay mamugos sa katao nga imo inigugma kung siya dili na pod, di ba? Dili man na pwede ang barko nga ang wala ray magbugsay. Ang tuod di na mo bugsay, magtuyok-tuyok ra ng bangka. Dito pag-stalk na ako sa iyang Facebook ba kay. Nakita na ako dito nga nasa isa katong kapiling niya sa unang tumboy yapon ba. Di wala na. Nagbalik rin lang. Kasi mas lapad tog dila. Este. Ako ba gakanta-kanta na mamog lalalala? Nagkanta-kanta na mamog. Kinsay mas may mo kantang lalalala, ikaw o siya? Wala dito eh. Si wala. Wala inana. Ay, sus, kabala de boring de ka di. Ay, mo, den gipulihan ka. Sa di imong purpose lang ka, magtanaw-tanaw lang mo, eyes to eyes. Mo din imong purpose ra, mo di ang napulihan ka. Ani kag ibisibihin, pangitaw ni mo si Tonic Sopiensa. Ingna dayo nga, gipani ko ni Tita B, kay magpatulod ako sa imong sa akong pagkantag la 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 la. Okay? Okay? Salamat sila. Okay. Dili boring man day ka di ay mo ding napulihan. Pila edad na ng bayhana? 19 dito. Okay, magpatudlo para dili may mong boring, ha? Okay? Oy. Sige tita. Okay. Kailangan mas lamian ng high pill. Or pwede po ka ng lokal na tokar. La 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 la. Alauna 38. Primero pa lang atong istoryahan. Wa na may mga klaro. May nalang ni nakalusot isa. Text daan ha.
The views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. Paalala para sa mga kamorkada, ang programang ito ay kailangan ng striktong patnubay at gabay ng magulang. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Napabalik po yung ayan, Tita B in the place to be. Guwapa ko dili, guwata ko B. Alaon ng 47, eh? O, tanaw na to ni karon nga batch kung ano ba yung mga arang-arang na mga callers. 0995-335-2093. Tita, boring kaya kong live. Ngayo kong textmate na nabuang na ni. Problema magaling uban kay sa sikinas gugma. Napay isa dali nga tita, nakoy Amega. Tita, angay ba ko makigbalik sa akong ex-ban na 5 years namin nagbulag, kulatado ko niya. Uy, hello? Hello, Tita B. So 5 years na mo wala nag-istoryahay o bulag lang? Nag-istorya pa nagsalang ba sa mga anak. Tapos, ngano day karon gusto siya makipagbalik? Oo, okay. Tungo daw sa among mga anak. Tungod sa akong mga anak o napasigugman nimo? Yan, napigugman ako, pero ako wala. Basta't kasama. Ikaw di ay? Wala naman dito sa biyo. Nanakay bago di ay? Wala po Tita B. Wala di ka gimingaw sa iya. Wala naman po, Tita. Isa mga bugnaw nga mga kagabinon. Maghabol na lang po, Tita, para po na. Pilay na ni mo, Nay? 43. 43 na. So, tirod anay lang yun, wala na kay gugma o hadlok lang ka nga basig makulatan na sagka. O saan ang klase nga kulatan ni ka ng kulatag nga bunog day? Oo, Tita. O saan mga na every night or every time mahubog lang siya? Hindi man siya pala hubog, Tita. Anong makulatahan man ka? Kanang, basig ang bakbapon mo. Dili po na na. Bilisod ko nga na, Tita. Nganong makulatahan man ka? Unsa may kasagara masinugdan? Pag abot lang, sumbago na kadiritso o namoy ginalalisan. Kanang nasa iipura sa ako nga kanang ang gusto niya pag musugo siya sa ako, naadayon. Tapos pag di mo mahatag ang serbisyo, piti dayon. Nga nandiyo Tita. Unsay pinaka-worst niyang nabuhat sa imuha? As in, grabe na bunog yon. Katong nga to siya Manila, mag-ihimo ko yung pag-uli na, ihimo ko na pansin bag. So, 5 years ago to. Oo, Tita. Nangayo ba siya pasaylo nimo? Sige naman, Tita. Pero sa third anay lang, murag dili ka ba kagasaling nga magbago na siya? Dili na Diyos. Kay murag, kalima na siya nagsaad nga mag-usap, no, wala mang gyapon niya sa Pero nga nung niabot magyapon karon nga sa punto karon nga mangutana mangyapon kag angay bago makipagbalik. Unsa sa tilod anay lang gyud, napabala. Napabay gugma gamay, unsa man gyud. Dili lang ko Tita ba, kaya ako mga nga gusto na magbalik siya ang papa. Gusto sa imong mga anak nga magbalik mo. Oo, Tita. Siyempre, tanan yun nga mga anak sa nagbulag ginikanan mo, magyud na pangandoy god. Siyempre, may lang gusto nga mabuog yun, di ba? Pero at the end of the day, again, gitawag na siya relationship because kamong duha na mo'y mutual understanding, nagminahalay mo, willing mo, sacrifice to each other, ama. Kung mag-uban lang mo tungod lang sa bata o dili tungod kay ang pundasyon ni gugma, useless gihapon. Murar gyapon mo og namakak sa inyong mga kaugalingon. So sa lugar mag-abay-abay lang mo, magdulog lang mo, pero
Wa na gugma. Kay kung wala namang gugma, gamay lang bikil piti na pod. Kasi kung ang pundasyon sa relasyon na igugma, bisa pa kung sa kalisod sa sitwasyon, naagyo ka perminti mo salo. Kung wala mo igugma, gamay lang bikil. Tulo lang sa alkuba, na away na ba? Walay mo sabot, walay makumbaba. Kaya wala na may gugma. Mo nang diferensya. Sa langga? Namot si Wentine nga nagulit ko sa mga itong may... Tapos? Tapos, naguban niyo, isa ka-adlaw, kung sa kumagana. Naguban mo sa kaadlaw? Birthday mo to sa mga anak good. Unya, Akong gitrayan ba, ipan siya, bro. Lain git, murag. Wala yun. Nagdampa mo atong gabi una. Wala asad. Wala na. Okay na sa kayo, walay dampa-dampa, madam. 5 years na. Ang ahin sa kanyo, sa tatay, wala ka pa sa kami. Na ninyo, may sa otro. Ay, namityo. Kibali, pagbulang ninyo, naminyo pagit siya otro. Abro nakipagpuyo sa glain. Nganong nibalik naman niya sa imo? Basig masakit to na ni. Wa na mo alalay niya. Maudit mo sa. Nadako pa lagi. Saya mga lalaki, di na nila ma-realize. Labi na ka nang, wa na sila gahom. Wa na kwarta. Masakiton na. Wa na mo alalay, wa na mo ilo. Wa na mo alalay pangihi. Mo na dayon, di na din ka makaunahon na si mong asawa. Tama ba? Nabanigibati siguro nun, no? Dawa lagi natag-anan ko. Pamumi ako nakita dres bulang kristal, oh. Huwag na ako makita, gidayon may gala. Sa panahon, nakatong mga baskog pa, Sa likway mga asawa, pag diya na nga halos tinga na, wala na trabaho, wala na ikuan, balik din sa asawa. Walang garoon si tatay. Ako anak sa babae na sinakaroon. Mag-uri niya siyang papalandrog. Ako hindi na ako kaya nakagara si magpapagay. Well, tama na lang ga. Pakutan imong kaugalingon, kaya ba nimo kung ingana ba kada ko imong gugma para antuso nimo nga makipagbalik na pugali. Daragin na sa imo lang ga. Kung mo pabor ang dakong gugma sa imong mga bata og imo nang iingon imo silang sige patughan nimo then ako okay ra pug ko, pero again, at the end of the day, kung ang inyong relasyon duha, ang ending mo gani, kamo mong gihapon ko si mong bana, kung wala na mo gugma duha, ang inyong panag-uban, dili na gugma ang pundasyon, unyang makaihi na, may maganaan pa kamo trapo, ana, may ako, may numduman nimo iyang mga pagbiga-biga sa una, may ako, imong anaon sa trapo ang ihit, imong ipuga siyang bakba. Ay, sa una bitaw, maglagot na nung ka. Diba? So, ayaw pagipagbalik kung ang pundasyon ni ini dili gugma. Siguro magpakaaman ina na lang mo, pwede mo ana dia, mo bisita ka, pero to the extent nga ingon nga magbalik yun mo, nga magburag walay na itabo, kundi gini mo kaya, ayaw. Pwede mong gyapon mo magpakaaman og inahan gyapon. Pila edad yan yung mga bata, Kung kamulangan kita is 25. Kung kamuran is 11. Ayun, mga bata-bata pa day ba? Wala pa niya naminyo mo mga bata di ay? Ako isa na nila is 21 ang edad. Kaya ng mga indaray nga na, medyo confused pa na di pa sila kasabot nga anong ingana ang mga sitwasyon. Malaki, di ka pero magkahadlok na ko. Ikaw gusto makasala ang banang kayo. Wow. Swerte basban na mga igala. Langga, kung asa ka malipayon, dito ang imong dapat padulungan. Kung asa ang imong feeling nimo sa imong kagaling, safe ka, dito ka padulong. Tama imong gingon, medyo makuan kasi imong mga anak, pero again, ako kang balikon og sulti nga, again, ang relasyon, dapat ang pundasyon ni ini gugma. Dili luoy, dili tungod kay for the sake sa bata, kay huyang gihapon na siya nga relasyon kung dili gugma ang pundasyon. Sa pag-check ka diya. Okay?
po. Salamat sa... Okay. Gusto ko na ito pag-check agad. Pero tinood maguna. Sa tiyodan na ilang. Kung mag-uban mo mga karelasyon o dili gugma ang inyong pundasyon. Kamo po na mga anak diha nga gipamugos inyong mga ginikanan. Yeah, I know, lami man yun, no? Pero again, ingani kung ang pundasyon man gud gugma, kung may problema ginagmay about sa kwarta na may mga ingani, magpabilin yun yapon ng kuan ng gugma. Ang isa mo sabot kay labman. Kaya kung naguban lang mo nga walay gugma, ay biki lang gamay. Awa niya, ako'y labot nimo. Diba ako'y labot nimo? Magsige lang yung nag-away. Natimingan pagdungag sa kanon kay lata. So may latami mo raman ni gulay. Una, isa una nangabit manggugaw. Kayo ra kayo. Bugas sa tong istorya ang kanon na ni padulong sa kabit. Wati mabot ang mga panahon nga pre ana ni atake na sa arthritis, wa na gyud naulian, lisod na. Kung wala kay gugma ng tawhana, di biya kamo anto sana kakapoy ra si kalali ana nay mga arthritis. Di ba? Igugmatan niyo ng mga asawa ninyo taon. Sa pag-check ka rin. 0995-335-2093. Ang wala ka text, di pwede manawag. Tita na ako'y uya, pero LDR me sa Facebook na may nakita siya, taga Manila siya, nagdisukot tita, gumaan siya na ako. Depindis edad ni. Hello? Hello? Pila edad ni mo doy? 25, sir. Tapos taga Manila siya? Oo. So dili sa taga Cagayan, taga Manila lang gid siya. Taga Manila, good. Napoy tsansa nga ikaw mo atong Manila mo puyo. O lagi, ingon siya nga madto daw Manila. Unya, makaya ni mo adto kang Manila? Kung naman siya kung tigom daw, pwede daw madto Manila kung tigom lang. Lagi mo adto, dito na mamuyo ba? Dito manalbahong. Oh, malagi dito po kay napot chance ba nga makatrabaho ta ba? Pwede. Kung nagay tsana, di pwede naman siya tuan. Pero sa inyong edad yun, kung dili man galing mo magkita, naragyapon ka diri, siya napon dito, undangin ninyo na. Bura mo naguyab-uyab sa hangin. Dili na mo workout ang long distance sa inyong edad. Oh, maglisod ba ko siya, tita? Anong kadagan may gwapas kagayan? Anong naman tas layo? Anong Facebook makas layo? Pag-download kag Tinder, o diri mo mag-Tinder, diri mo sa Cagayan, gidagan kay gusto po nga mga single. Malagi. Diri pangita. Sa inyong edad, ayaw pag long distance, kung pangitang duol. Kay kanang long distance sa inyong edad, uyab na sa hangin. Oh, tagay na lang ko. Ha? Tagay na lang ko din. Oh, na ako'y kaila diri, na 57, na 60, na 58. Facebook doy, Facebook. Tinder, mag-download. Unsa na mo, smartphone na mo o iPhone? Unsa na mo cellphone, ha? Smartphone. Smartphone, o mag-download ka og Tinder. Tinder. Dili man na sa ingon na ka ng ang uban mo I-on-air na lang akong number. Aha? I-on-air na lang. Dili lagi pwede dire. Unya kay yung binuangan mo na Tinder ka download man ang Tinder kanay picture. Ang Tinder nga app, wala ko gibayran aniha, nakalami niya, pwede nimo makita yung naom, pariya mog likes. O kana diya ka mangita, madya kay diretso. Kaning cellphone wala puro bakakon ang cellphone ra. Kanang text me 90% ana puro na bakak. Bisag wala mo graduate, magpaingon og engineer. Bisag ang balay gubaon, ako karon sa balcony, balcony sim kagaral. So dito ka sa Facebook o i-download ng Tinder, Tinder. Ito sa kuan, Tinder. Tinder, Tinder. Kana mo i-download. O, nadya, tanan single nga nangita dia. Dali ra kayo na siya. Dito mo makita, may kinsay compatible ninyo, ana. Punta na taga diri lagi po, no? Mo galing sa Tinder, di man naman ang address mo gawas.
Pagtanaw nimo mag-click-click raman ka kinsay naa dia duol sa imuha nga nangita pod og single pod og nangita og ganang pwede ma-date. Ay siya ging uyab ba diretso pod? Friendship sa una, friendship ila-ila. Diya sa una tapos manutbras ta. Kay matingala ta matag-meet na to pag human di na rin mo text o malamang naibaho nga na si mutan ana. Okay? Mo gyud. Okay. Bye. Wala ko gibayaran sa Tinder, mga igala. Pero muna kung pwede advice na ako sa inyo, ha. May idea kay puros mga single. May mga picture. Swipe left, swipe right. Anara, di ba? Nana ba? Napayuban, game po diya. Pag diretso ganahan mo, daddy, dampa na yun. Ang galing mo! Depende naman na sa inyo, ha. Depende, may mahubo kung wa po'y magpahubo ba. Ay, bastos. The views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. Paalala para sa mga kamorkada, ang programang ito ay kailangan ng striktong patnubay at gabay ng magulang. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Find the door. Ano ang oras sa atong Tita Bisyo? Ano na lang stress? Mainit sa labas. Ilang araw na lang, August na. Birthday na ako, August 1. Wala ko na padungog-dungog. Atik-atik! Basin lang di ay, naimuhatag. Willing ra po kumudawan. Pili akong edad, secret. Yeah, boom, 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 boom. Yeah. Nara sa mga 20 to 25. Pwede dyan? 0995-335-2093. Karon na Webis day, August na. Panguman sa August, September, ber na dayon. Sugo na rin tag-decorate sa itong mga balay og cereal. So, kuman pa, excited. Excited galing ko mag-decorate sa akong Christmas ko sa akong balay. Char. Hello, deko da sa akong mga kaubang mga lions. Si Lion Architect, Franklin Saplot. Labi na sa among presidente sa Lion sa CDO nga si Miguel Chong. Hello, boss. Ila mo siya ng kuhan siguro? Don Miguel Big Shop siguro? May pandya. Alas 2:24. Sige na, tawag na. Tita, may akong problema. Isbahin sa Yota. Yota? Pero magbastos? Y-O-T-A. Yota. Yota ni Papa. Kana kong Papa, dugay na nagpuyo diri. Kaya yun og 14 hectare na yuta sa akong auntie. Wala ra ba ni katapusan yung problema na si yuta, mga igala? Daghan ay nagpatay ng yuta ba? Nag-inang kunay. Og bisan pa manggaling na mga papilis, di gyapon magsilbi kay. Diri na ko na tao. Tita Bi, may nguton sa ibuhato na mo kaya kung ugangan manggon nga lalaki o akong bana kay dili magasinabot sila sige pangasaba unya karon nga nakabalo siya nga naay mo abutay nga sweldo ning kalit magkaog kaayo. Hello. Hello, Tita B. Kadulaton ning himay-himayon ha. Ang akong ugangan manggod nga lalaki. So kibali papa sa imong bana.
Oh, Bana ba gyud ni o gilib-in ra ka? nakasal na mi tita be. Okay. So ang imong ugangan ug akong bana kay di magkasinabot. So iyang papa ug imong bana di sila magkasinabot. Tama? Gangga nawala ka lang ga. Tama lang ga imong bana ug iyang papa. O tita be. Unsay ka sa garawayan? Gumikan sukad pa man daw na sa una sa kuan pa siya kanang bata pa bitaw sila. So unsa lugar ni nakipuyo ka sa ilaha? Nakipuyo ra mo? Wala man sa una man god. Di kuanan mo sa kumbana, gituganan man ko niya. Lagi asa mo nag-uban mo ang ugangan ug kamo nag-uban mo sa kapanimalay? Ay wala tita be. Ay wala. Okay. So karon sa naman sila mag-abot nga nang mag-away sila. Sa karon wala na sila nagkita kay tuaman og Sambuanga iyang papa god. Ay salamat. So say problema din nato dire. So say pangutanan nimo ka sa kuha. Katong nakaadtog Sambuanga akong bana kay kuan man niadto siya dito sa iyang papa sa balay. Muto nangutana og kumusta na ba daw mi diari ana. Nangutana siya kumusta daw iyang trabaho din mo to gingnan pud sa akong bana. Nga kuan next month pa iyang sweldo makuha ana niya. Kali traman mag-ingon nga kuan mang pwede ba daw siya manghulam. Mangutang. So sa may pangutanan nimo sa ako lang ga? Kung pautangon ba ninyo? Unsa? Ingon man akong bana nga karon mangutang na sila sa puso na puno wala kong nagitarog dala sa una. So gipautang lugar. Wala pati ang an pa siya sa kuha og agunmon ba daw niya. Nangutana sa semo ha? Ngano day sobra din yung kwarta di ay? Dili man kay 1 month ang god kape niya yung sweldo sa makuha god. So next month pa niya makuha. Mo galing. Naba mo isobra nga pwede niyo ipahulam, dili. Kay kung dili, di ayaw mo pagpautang kung di makaya. Tanaan pati tabi og naing masobra. Kung wala, di wala. Kabalo ka na ng style, oh. For example, nagsulti ba sa pili amount sa iyang kuan hormone? Oo. Pila? 5,000 daw. 5,000. Ano mong buhaton? For example, 5,000. Murag dako kayo. Imo na lang na sila tagaan og sa kalibo. Ino nimo nga tay, wala gilaing medyo pitos yun mi karon o sa kalibo lang yun mo pwede mahatag. Ana. Oh, gingnan ako. Kay bahala mabayaran niyag dili at least di kay hapdos. Kaysa 5,000. Oh, gingnan ako akong bana titabi. Ano na to, pili masobra din o dili masigo. Tagaan ko sila, anak ko. Bahala na dili ka ilis. Ana lang, tagay lagamay pasensya ina, bahala di sila motuod basta kanin ka nga pasensya gyud kayo, medyo daghan pa mi bayro noon. Nay 1,000 na lang may nalang makatabang gamay. Kung di niya dawaton, di wapoy problema. Kung magsuko-suko sila, way problema. Ang importante, nagminahalay man kamo si mong bana ka ha. Sabi? Unsa? Nagminahalay man kamo si mong bana. Amo na importante lang ga. Bahala maglasong na sila di. Ang importante kamo duha magminahalay mo ha. Okay. Okay, thank you. Ingala ng style karon mga igala. For example, namoy kaila, close ka ninyo or namoy ka ng relatives, mangutang. Preto niya, mangutang 5,000. Para sa imo, bugat yun ang 5,000. Tapos magdua-dua pa ka, mabayaran ba o dili. Ang style ninyo diya, magsabot mo yung partner, pilay amount nga pwede ipautang ako. In kaso manggaling di mabayaran, di ra kay hapdos. Hanap bitaw? For example, 5,000. Inon mo nga, sige, pautangan lang nagbisag 2,000. Imo na lang i-assume gamay nga, bahalag, dugay ni mabayra, at least di kay ka maglasong. So, inon mo siya nga, pasensya kayo, medyo bitos po may karon oy. Ang ako rin pwede mapawalam siya mo kay 2,000 rin yun, or 1,500. Wala. Kung di niya madawat nga, adili ko kay kulang raman na, napasensya kayo 1,500 rin yun. No, di ba? Huwag tayo mabuhat. Tirada. Pero sa'yo, maisan lang ka. Nangutang ko 5,000, di mo yung kang 1,000 naman. Sige, 1,000. So, utangan ko
So, utangan pa ka 4,000, ha? Ha? Ako yung naghatag 1,000, utangan pa ko 4,000? Sige, utangan ko 4,000. Oh. Nabali na yun ng hindi, ikaw na utangan. The views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. Paalala para sa mga kamorkada, ang programang ito ay kailangan ng striktong patnubay at gabay ng magulang. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Alas 12, Gwen. Alas 12. Sige na, muna nga panahon nga mag-greet na ta mga igala sa mga nagpag-greet niya. Sige, apas na dali. 0995-3352-093. Yan lang, Tita B, na ako'y uyab, 18th birthday niya gahapon. Nag-assume ko na ako ang iyang last dance. Siyempre, naman na, di ba? Pero pag-abot na ako sa ila, nag-start ng 18 Roses, tapos pag-abot na ako kay last dance na iya, na ang iya man di ay last dance kay iyang ex sa una. Sa may angin akong buhaton, must take ko, let go. Kawawa. Ay, kawawa. Ay, kawawa. Sakit ba? Sa diyang pag-ato ni mo, gikuan ba ka, nag-sorry ba siya, naratol ba siya? Kaya basin na timingan kay late man ka. Manang walay choice. Kaya kung mag-sorry sa imo, ipasayro ako kung manggol. Anak ba? Pautan na siya kung sa'y rason nga nung dili ikaw ang kuhan. Tita, shoutout ko ni Rio Ibanez sa Makabalan. Happy na ba tumoman ang dalan diya sa Makabalan? Pag-greet me dire Carmen driver sa Upol nga jeep. Brian di ay sabak kayong MOR diri. Oy! Iwagay-iway diha ha sa mga gwapo ng mga driver sa Upol nga jeep. Saba daw kayong MOR diha. Salamat ninyo. Tita B, shoutout me Upol Market sa Probinan. Goyans Blue. Ay, Goyans Blue. Ang paboritong color, yellow. Salamat diha sa may Upol. Greet ko sa 258 Kugon. Naminaw mi sa imo tita, lingaw kay mi from your arm. Ha? Gikan sa kong kamot, arm? Si Army siguro pangalan namin. Tita, greet ko sa Butron og Damasing family sa Kamakawan in the Hang. From Jo Marie Butron, the last Filipino virgin. Virgin? Virgin? Malang apelidoan. Tita B, di mo gabasahan akong text ay. Mo na, kay naman ka sa ay. Nagado lang ako. Mo di mabasa. Shoutout ko sa tagahasaan nga Galisa family. Dugay na kay ko wala nakagig sa hasaan, no? Tana ma-invite ko sa hasaan. Tana maka-comedy night ko sa hasaan puhon. Ba? Tita, greet ko sa akong family, Abagon, og Payot, sa tanan na akong friends silang Sandra, Eileen, Sheila, Janice, April, sa akong Mama Joy, Papa Alan, from Raysound. May problema? Saba ba ni kong... Tita B, shoutout ko, manukan ni Bossing, Ariel, uhaw, hugot kaayo. Wow. Tita B! Saan may Tita B? Na ako'y problema, na ako'y uyabron, ba't dili dyan ako kay siya love? Kay love pa man ako akong ex, good. Papa sa akong anak, pero na naman po siya uyabron. Oh, wala eh. Kalalagi mga feelings, pwede maguna nga napay feelings sa mga kagahapon. Pero sometimes, na yung mga pwede tama inyong mga feelings, pero sometimes na may mga sitwasyon na mga dawa. Like for example, dawaton yung kamatuoran,
Nga na siya uyab. Napakay feeling sa pangutana, napaba siya feeling sa imo. Oh, mo na diha. Number 2, ayaw mo sulod og relasyon kundi pa di mo ready mag-love. Problema mo sa tuwa god bisag di pa ta ready maigugma mo sulod ning tag relasyon tamo yun din tan di pa nako siya love tanawa ra. Dapat kasi pag mosulod mong relasyon siguro doon sa ninyo mga igala nga gugmaan na bagita di tanawa di nagparamdam lang ang ex mura na mo gipatol diha. Greet ko kay Jean o Ma'am Chris sa St. Benedict Pharmacy. Dapit sa Mayra na nun. Sa Maria Reina Hospital. Hello, Saint Tanandiha. Ay, Tita B, ka na sige pamansin sa imo na classmate ba? Nanay na gusto sa ako, ah? Kada pabantayan ako kay sige siya pamansin ako bisag nasi uyab layo. Unsay angay na akong buhaton? Pwede siya nakagusto. Di man sa ingon nga na kay uyab, di na rin ka makagusto. So, posible nga bisag nasi uyab nakagusto kaya pa sa imuha, nagpa-cute-cute, nagparamdam. Depende na rin sa imuha. Kung mupatol ka, di doon na mo uyab niya. Guys will always be guys. Diba? Always remember that. That everything the light touches is our kingdom. Sa man niya mong istasyon na mo ng mental hospital? Sa man niya kasayo-sayo mo sa tubangan mo? I just wanna rollie with a dapper ranch. Ay, mga awardee mandene. Diyan lang nagbaha naman yung mga greetings din.